Good morning, sa tanan. I would like to invite you to open your Bibles to Ephesians, libro sa Ephesians, Kapitulo 2. Duha lang ta ka bersikulo karong adlaw, pero daghan ni siya, no? O i-unpack na to. As always, ang pulong sa Ginoo, maski usa lang ka pulong siguro, pwede na ta mag-spend usa ka adlaw, no? So Ephesians 2:11 to 12. Ang title sa akong mensahe would be Paghinumdom kung kinsa ka kaniadto. Hinumdumin ninyo ang inyong kahimtang kaniadto. Na tao kamo nga dili mga Hudiyo. Ug matod pa sa mga Hudiyo, wala kamoy relasyon sa Dios tungod kay dili kamo sama kanila nga mga tinuli. Apan kadto nga pagtuli sa lawas lang. Hinumdumi usab ninyo nga kaniadto wala pa kamo makaila kang Kristo. Wala kamo maapil sa nasod sa Israel. Ug wala kamo naapil sa mga kasabutan sa Dios nga pinasikad sa iyahang mga saad ngadto sa iyang mga katawhan. Nagkinabuhi kamo niini nga kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong karong adlaw. Salamat even Lord sa song na as we remember you, ang amohang nahinumduman Lord sa among kinabuhi, makakita mi Lord how good you are, how faithful you are. And so Lord, I pray na once again kani imong pulong maghatag sa kanamo og pagtuo ug kani karong among pagtuo Lord mubunga sa mga nindot kay na mga fruit sa among life na maggikan lang gyud na ug maging posible lang gyud na sa imong balahang espiritu. Tagapangi kami maminaw ug magsimba kanimo bilang among Dios ug mangluluwas. Amen. Kani, no? Ang atong punto, sayo na kayo, hinumdumi, no? Ninyo ang inyong saona. Pwede nita manguli. Dito. Kanang, naay kuan ba na makabantay mo na ang kanang sukad sa una pa, makita gyud nato ang grabe ka gihatag nato og importansya sa magsulti og thank you. No? To be naman, nganong importante man kayo ang magsulti og thank you na since sa una pa murag ginatudluan kita sa atong mga ginikanan o kung ginikanan ta karon or uncle ta karon, lolo ta karon, lola, ato yung tudluan ang atong mga anak or mga apo na if no na sila madawatan, na sila no, daddy and mommy does something for them or yaya does something for them, friends does something for them. Mag-ingon gyud sila og thank you. No? Ngano man, ngano ginatagaan ginato nag-emphasis tanan kita tanan, I believe. Because ginatagaan nato importansya ang usa ka kasing-kasing na grateful. No? Mapasalamaton. And so, kaya nga naman, kabalutan na ang usa ka tao na dili siya mapasalamaton, murag, kanang, dana na ito makita no, sa mga teleserye na maglagot na sa mga tao na, grabe bay, sa tanan, gibuhat sa iya ha, mo na ang yang ibalos, dautan lang. No? Kabalutan, kasabutan, there's something terribly wrong sa usa ka tao na maayo iyahang nadawat, pero mali o sala ang iyang ibalos. We approve, no? We are so happy na ang usa ka tawo mag-ingon og salamat sa usa ka kasing-kasing na mapasalamaton. So, kanus man na mahitabo na ang usa ka tawo imbis magpasalamat di naman noon. It is the time when ang usa ka tao
mahimo siya og ungrateful. Ug nganong maging ungrateful man siya? Duha ra siguro ka posible, no? Na pinaka-common. Usa, wala siya nakabalo sa unsay gibuhat sa usa ka tawo para sa iya, manang wala siya nagpasalamat. Grabe, ungrateful, oh. Kay wala man siya kabalo. Wala man siya kabalo sa sakripisyo naghihimo ni daddy, ni mami, no? Ni ate, ni kuya sa paghago sa yusbuntag, taman sa gabi para lang iyang tabangan og mapadako niya og insakto iyang anak. So ang anak na wala nakabalo ana, of course, nakaingon ta, di siguro siya magpasalamat kay wa man siya kabalo how much it took, no? Pero what if nakabalo? And yet dili gyapon magpasalamat. Kanon mo na ang mensahe nato. Nakalimot man. Limtanon man ng tao gyud, no? Karong adlaw, lipay kayo. Kay nakadawat og maayo, thank you kayo. Pagkaugma nakalimot naman. Bagulbol naman balik. Maingon naman og wa gyud kasukad, no? Limtanon man di ay tang tanan. So, bantayan ninyo na from the duha ka bersikulo, no? Naagi do klaro gyud, hinumdumi ninyo ang inyong kahimtang kaniadto. Hinumdumi. Sa bersikulo 12 pa, usab ninyo nga katong kaniadto, hinumdumi kaniadto. Times mga Kristohanon ni sila. Mga Kristohanon ni sila para ni sa mga Kristohanon, mga pinili sa Dios. Mga giluwas ni Hesukristo, mga gipasaylo ni Hesukristo sa iyahang balaang dugo. Ang ilahang mga kaniadto limpyo na. So, naapay gihapon, no, sa mga Kristohanon na gipasaylo na sa Dios, na gilimpyuhan na sa Dios, na ginasarinaan na sa Dios, na nakadawat na sa tanang blessings, no? Rich na kayo sa grasya sa Ginoo, na importante pagyapon na we are, as Christians, a people na always maghinumdum sa atong mga kaniadto. Dili dato dapat kalimtan. As Christians, no, mura ta og mga katauhan that are called to remember. We are kanang, in a sense, penbita maghinumdum na mga tao, no? Na usa na ingon a memorial people. Permi lang usa ni sa ato ang mark sa atong life na maghinumdum ta as we move forward, no? Sundo nato si Hesukristo, hinumduman nato dapat ang atong mga kaniadto og di nato na kalimtan. That's why, no, daghan kay na, no, for the sake lang of time, usa lang akong iputang, for daghan kay na og mga commands na maghinumdum kamo. No, sa Kronika 16, kamong mga pinili sa Dios. Sa una pa lang na di pa lang na sa New Testament, maski sa una pa gina-establish na siya. Mga pinili sa Dios, hinumdumin ninyo ang inyong mga katingalahang mga buhat, ang iyang mga milagro, o ang iyahang mga paghukom. Kita tanan, no? Kailangan ta og reminders. Kailangan gyud kay nato na siya. Kay dali kay ta makalimot. So ang Dios sa iyahang kamaayo, sa iyahang grasya, ginatagaan ta niya og daghan kaayo na paghinumdum. Ang iyahang pulong mismo, no, ang Bible nato mismo panghinumdum na sa ato. Kita mo ani ang bangaw, no? Rainbow is bangaw man day. Karon po gabi ra ko kabalo. Ang rainbow is a wonderful reminder. Makakita mo sa rainbow, no? Makuan gyud na mo undang ta mo tan-aw ta mo uban sa ato mag-picture gyud kay nindot gyud kayo siya. Pero reminder na siya kung anong according sa Genesis 9, no? Atong Diyos niingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan. Nga akong gihimo, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran, timaan kini sa kasabutan tali kanako
ug sa kalibutan. Makakita ka og bangaw, ma-remind ta unsa ka faithful ang Ginoo na iyahang promise hantod karon, iyahan ang i-keep forevermore, no? Unsa ba ang promise diri? Di na ako once again padala katong sama na baha. Another would be kaniyang Passover meal. Hantod karon, no? Naay mga Hudiyo na ginabuhat tanan Hudiyo ginabuhat gyud nila ni. Nga naman, because it's based sa Old Testament na command sa ilaha that kailangan nila ni buhaton. No? Hantod, mubalik ang Ginoo lugar o mahumang ng kalibutan na kaning Passover mo remind sa ato ang tanan o sa ilaha primarily, no, ang saving power sa Dios nagi-free sila from sa Egypt, no? Slaves man sila. Gi-free sila ni sa Ginoo ug the power it took, no, ang usa ka Dios sa pinaka gamhanan na nasod sa kalibutan at that time. Walay bout sa Dios. Reminder ni siya, no, sa saving power o grasya sa Dios. O kita pa naman, no, later we will celebrate, is it the communion, no? Communion o baptism is also a reminder, acts of remembrance kani, na maghinumdum ta unsa o kinsa ang Dios. Kinsa ang Dios, maluluhion na nianhi gid siya, no? Na He would die to take the place of sinners. Og gilawas ta unsa iyang gibuhat, no? Kita tanan sa kaluoy sa Dios, kitagaan tag mga panghinumdum. So karong adlaw, gusto nako ibalik, no, na we should be remembering a people na mag-remember. Pero ang pangutana is ayaw, di ba? Na may dapat dili nimo hunaon na balik. Na may mga dapat nimo dili hinumduman. So unsa may dapat angay nato hinumduman? Of course, dili ka maghinumdum og mga dumot nimo sa mga atong mga kauban, no? Dili ta maghinumdum og katong mga atong ginabuhat sa una mo ni akong gibuhat, no? Maayo kay ko, no? Magarbuso ka kung mora nimong hinumduman, no? Imong ipangbuhat sa una. Ang angay nimong hinumduman is kang kinsa ka before ka nausab o gisalbar ni Kristo. So para sa ato adiri, daghan sa ato siguro, no, na nagdako na sa simbahan. Daghan sa ato, no, and siguro kung maghinumdum ta sa una atong mga kinaraan na kinabuhi before kang Kristo, makaingon ta, buutan ra man kay akong kinabuhi, di man ko sama atong grabe gid na transform life, no? Murag mo share on ako, pero nag-share man siya, naulaw nun ako, lingkod nako, kaya nga naman layo ra kay akong story sa iya, ha. So ay kabala ka, kay pareha ra tatanan dinhi, no? If matintal ka na maingon, I grew up in a Christian home, no? Wala man ko'y great conversion story, dili na siya mao ang pasabot dinhi, no? Dili na siya patasay og kuan lugar, storya or paggrabihay. Kita tanan kani palang daan, grabe na kay ni siya. Gisulat ni Pablo para sa tanang Kristohanon na dili Hudiyo. Apil ta. And so, unsa ang atong dapat hinumduman, naa karon tagaan og tamo og 5. And then we'll go and work on how we can apply it. No? So sa bersikulo 11, naingon, hinumdumin ninyo ang inyong kahimtang kaniadto na tao kamo nga dili kamo mga Hudiyo. So that's number 1, no? Na wa ta na tao bilang Hudiyo. Kita tanan, pareha ta ani. Hinumduman nato ni dapat di ay. Unsa man na siya, no? Unsay pasabot ana na dili ta Hudiyo. Well, matod pa sa mga Hudiyo, ma-imagine nato na there were several thousand of years na grabe ang
separation sa Hudiyo o sa mga Gentile nation. Kita mga Gentiles man ta. And dili lang ana tungod sa again sa sala sa kasing-kasing sa both na mga tanan tao kaning separation naghimo ni siya og ingani. Naka-experience na mo bo na sa una sa magdula-dula ang mga bata naay gina selikway naay mga outcast naay mga lahi mga dili makasulod dili mga in no and for whatever reason nganong dili makasulod sa grupo is naa sila'y maisaway. Baho na bay. Di ko ganahan siya ngisi. Dagway pa lang daan. Maglagot na ko. No? Kana na mga storya or mga kuan, di lang day na siya taman sa mga Hudiyo, di lang day na siya taman o sa mga Gentiles, di lang siya taman sa mga bata. Nga naman, naagi na sa tanan na to, no? Atong kasing-kasing. So, the reality is this, no? Kita nga wala na tao bilang Hudiyo, ang pagtanaw sa atoa, according sa mga Hudiyo, is wa tay no, outcast man ta, nahimulag ta gikan sa usa ka grupo, sa usa ka kalihukan, diin usa ka kinahanglan masakop or maapil. Dili ta ginaapil. Naay, para to give you an idea lang, no? Kung Hudiyo ni na pamilya, o kamo dili Hudiyo ha, for example lang, kanina side. Naay usa sa inyo dinhi na nakagusto sa usa sa pamilya dinhi. And then, maggusto mo magminyo. Kabaw ka unsay bation sa mga Hudiyo, tungod kay dili man mo na tao og mga Hudiyo. Then mo minyo mo ang usa sa inyo sa ila. Wedding, gusto sila magminyo. Ang ilang bation, murag na'y namatay sa ilang pamilya. Mag-conduct sila og funeral service. Ingana, kung nakakita na mo og kanang namoy butang na murag luodan gyud mo kanang makaingon gyud mo jay jara ana bitaw expression mo na ang mga tan-aw nila sa mga dili Hudiyo. Mga dili worthy, no, mga wa mo ilabot sa mga blessings sa Ginoo. No, mga iro ra mo. No, Gentile dogs, for shortcut, Gentiles. Ingana ang atong sitwasyon sa una. Grabe siya kablo sa pride, no? Sa usa ka tao na tao sa Gentile nasod, one of the capital of Rome, Gentiles ko, and yet the reality of it, no, is sa mga pinili sa Diyos, hinumdumi nga mga sinalikway lang ta kaniadto. Hinumdumi na wala tay labot. Wala tay labot. Mga sinalikway lang ta. Kita ni. Sila tong mga in o mga cool. Kita. Wala ta. As in, walang-wala ragyod ta sa una. Ikaduha na dapat nato hinumduman na sa versikulo 12 is hinumdumi na nahibulag ka gikan kang Kristo. Nasayod ba mo? Nasa tanan syudad sa una, antod karon, no? Diri sa Pilipinas at least. Naay simbahan. Sa klase-klase sa tatanan, daghan kitag simbahan. Sa una, sa ila, daghan kay silang templo. Wala nagkulang ang mga spirituality of the tao, mga religyoso na tao, even sa una sa ilang time. Do you realize unsa ang implikasyon, anak? You could go to church every Sunday. Pero ang reality, before ka giluwas ni Kristo, nahimulag ka. Wala to'y pulos na
relihiyon. Wala to ipulos na sacrifice. Wala to nakita sa Ginoo bilang maayo na buhat. Kay whatever na imong gibuhat, maski maayo na, without faith, can never please God. Hinumdumi. Nakita tanan. Na yung story, no? Grabe siya ka maalampuon. Relihiyoso kayo, buntag mo, atong sa chapel, mag-ampo gid siya. Hapon na pod, mubalik na siya sa chapel, mag-ampo na pod siya. Pero do you know, if imo na siyang i-remember sa una, before kang Kristo, wala to siya'y pulos. Hinumdumi. Nga walay good works nimo na nabuhat. Without kang Kristo, nakapahimaya sa iyaha. Hinumdumi na siya. Kita tanan, gitawag sa Ginoo na higugmaon na siya sa tibuok natong kasing-kasing, huna-huna, no? Sa atong tanan kusog, wala nato na siya gibuhat. Di nato na siya kaya buhaton. Karon adlaw siguro, o sa una siguro, no? Mahinumduman lang nato ang Diyos kung mamalikas ta. Kung sa una pa. No? Kanang usa ka common kay na mga pamalikas karon sa og paggamit karon sa ngalan sa Ginoo, kanang sus. Di ba? Sus. Napatay ipangdungag na usahay, di ba? Duha kang pangalan pagid after ana. Oh. Tama nas pamalikas ang hinumdum, no? Wala gali, wala gyud ang pagsimba o paghigugma sa iyaha. Ingana ta ka walang wala sa una. Deservingly so. Katulo, no? Is hinumdumi nga wa ka maapil sa nasod sa Israel. Wa man ta na tao bilang Hudiyo. Wa ta naapil. Dili automatic no moadto kag Israel, magkuyog-kuyog ka og mga grupo ng mga Hudiyo, automatic Hudiyo na rin ka. No? Dili. Sa una kung Old Testament, grabe imong buhaton. No, ang imong mag-change gyud ka, no? Nagigay buhaton para signify no na seryoso kay ka na mobalhin sa imong karaang relihiyon o nasod sa ilaha. Di na siya automatic. At the same time, do you realize, no, na kung wala ta na-apil sa nasod sa Israel, kang kinsa man na nasod, unang-una ni-reveal ang Diyos sa kalibutan. Israel. Wa tay labot. Di ba? Kang kinsa man niya gihatag ang commandments kang Moses sa Israel. Katong sa Hebrews pa, no, the many prophets na iyang gipadala sa una pulong ang Israel lang. We were not part of the special people. Kabo ka unsa pay igagaw sa being ungrateful? Ang igagaw na niya is kanang entitlement. Diba? Kanang, Lord, gibuhat naman ako ni Lord, I deserve this. No? Kanang the feeling bitaw na you deserve something. Grabe ni siya katambal ana na sinful tendency sa atong kagulingong kasing-kasing. Wala kay dapat any sense of entitlement sa Diyos. Hinumdumi, kinsa ka, unsa ka sa una before gikaluyan ka sa Diyos. Wa ka na apil sa nasod sa Israel. Naiuban sa ato, I deserve to be saved, Lord. No? Wala galita. Dili galita na tao o Hudiyo. No? Ikaupat, hinumdumi na wala kamo maapil sa mga kasabutan sa Diyos nga pinasikad sa iyahang mga saad ngadto sa iyahang mga katawhan.
pulong na sa Diyos mismo, no? Hinumdumi. Kita na nawala ng mga tao ng Hudiyo. Wala tag, uy, nindot kayo, garang kita mudula diha, oh. Pero tama na tas gawas ba, kayo umtay labot. Gusto sa masulod, ticket sir, wak man tay ticket. Pila man. Mo ni sir ang presyo, di man ta ka-afford. O may pangbayad. Tama nas gawas, tanaw, laway. Hinumdumi na mo ni atong kahimtang sa una. Wa tay labot sa covenant promise sa Diyos. Ug finally, no, kung wa pagyapon nato na gets sa atong hinumduman, giklaro na gyud ni giprangka-prangka nang kita ni Pablo. Ang kuya nato, hinumdumi nga sa inyong kinabuhi, wa mo ipaglaom. Wala mo'y Diyos. Kaingon ta ba na, grabe, pastor, bad news man tanan. Paitaw pag mo hinumdum ko na tanan, mag-uol man ko. That's the point. Kita tanan, ganahan kita mo memorize og Ephesians 2:4, Ephesians 2:8, no? For it is by grace, through faith, we have been saved, not by works, so that no one can boast. It's the gift of God. So, grabe kaayo ang atong, pero tendency na mo laktaw ta sa versikulo 11 o versikulo 12. Laktawan nato ni, or halos di nato ni basahan. Kay di man ni mao ang sikat, di man ni mao maka-feel sa ako og, blessed kay ko ba Gracias sa Ginoo. Yes, Lord. Pero you know what? If laktawan nimo sa versikulo 11 o 12, how big do you think is ang ipagtan-aw nimo o pag-appreciate nimo sa grasya sa Ginoo? Kanang, for it is by grace. Just like ganina ba? If ang anak, kung makita tanan na salida, no? Grabe ang hago ni Papa sa salida. Grabe, no? Sacrifice gid siya. Lisod gid kayo. Halos mamatay na lang gid siya. Abot niya sa balay. Ang bata, murag spoiled brat kayo, wagid, yung singkahan na yung ang amahan. Maglagot pa na, no? Grabe ba, kung kabalo lang ng bata ba? Kung kabalo lang ng bata ba, kung sibuhat para sa iyaha ba? Kita malay na, ano? Kung makalimot ta. Kung makalimot ta. Kikihatag naman sa Ginoo ang tanan kaalam, ikaw anak sa Diyos. Gihatag na niya yung pulong. Wala na tayo rason na maging magpabilin o ignorante pa. So the tendency, kung nadunggan na nato ni sa sermon, nadunggan na nato ni sa atong mga igsuon sa una, nabasa na nato sa pulong, makalimot ta. Gamay kay ang atong pagsabot kaning grasya sa Diyos. If makalimot ka, if dili nimo ni siya hinumduman, malimtan nimo kung kinsa ang Diyos, unsa siya kamaayo, malimtan nimo unsa iyang gibuhat, unsa iyang ipangbuhat na, grabe na iyang ipangbuhat sa imuha, malimtan na nimo. That's why importante ni siya, no? Hinumdumi. Naa siya sa mismo sa pag-share sa blessing sa Ginoo, no? Mo man ang intention ni Pablo sa kapitulo chapter 1, naghatag siya no na kita tagaan na ta sa tanan blessings ni Lord. Nagampo ako sa inyo ha. Og karon gipahibalot ni Pablo unsa iyang giampo kani. Lord, tagai sila kaalam, tagai sila pagsabot. Ug mo ni Lord, yang ingon sa ato hinumdumi ninyo. Now what happens if makalimot ka? What happens if dili nimo ni siya, imo ni siya i-take for granted, dili nimo ni buhaton nang hinumduman nimo? Katong 11 og 12, ang 5 ka buok dapat nimo hinumduman about sa imo before you met Christ. Tagaan ta duha ka ehemplo. Nauna sa mga maghuhukom, no? Judges 8:34. Story ni Gideon, no? Og ang katauhan sa Israel,
After namatay na si Gideon, nawala na siya. So grabe ang gibuhat sa Dios ani no. Kung matod pa sa kapitulo 6 bersikulo 1 sugod sa story ani ni Gideon, ang Israelites tungod sa ilang sala, no, gihatag sila sa Dios sa lain na nasod sa Midianites for 7 years. So for 7 years ang Midianites ni conquer og sa Israel og grabe sila kad mga dautan na nasod no, na ilang kung naagali itanom ang mga Israelites, ilang gubaon no para maggutom gyud. So ang nahitabo is ang mga tao gutom na kaayo, guba ang ilang mga balay, nagpuyo na lang taon sila sa mga caves, no? And grabe ilang pag-ampo karon kay grabe kay ilang mga ilang problema ba. Lord, save us. Lord, save us. Kipadala din si Gideon. Gi-save din yan. Kabulutan no, from thousands of people, 300 na lang, and grabe ang milagro sa Dios na gibuhat. Og for years na buhay si Gideon, kitagaan sila og hayahay na kinabuhi. Og karon na namatay na si Gideon, mo ni ang nahitabo. Ang katauhan sa Israel wala mahinumdom na sa Ginoo. Familiar no? Sa panahon sa problema, manawag sa Ginoo, Lord, help, help, help. Makadawat kita answer prayer, salamat Lord, salamat Lord. Paghiyahay na dayon, Lord who? Lord who? Kinsa nga ika Lord? Later Lord ha, busy, no? Wala mahinumdom sa Ginoo nga ilang Dios nga nagluwas kanila gikan sa kamot sa tanan nilang mga kaaway. Ang dili mapasalamaton na tao makalimot. So importante rin no kung nakasabot ta sa grasya, how big no the love of God is. Una o later sa Ephesians. Grabe ang atong mapasalamaton na kasing-kasing hanton eternity na. What if makalimot ka? Ang resulta, tagaan tawag mga picture sa mga ehemplo sa una. Kani, wala sila nakahinomdom sa Ginoo. Kabukaon sa resulta? Dili lang sila sa Ginoo karon na nagbagot-bot o naghimog sala. Apil ang pamilya ni Gideon karon ilahang tirahan. Ingana ang kalala, ang sala sa maglimot no ug dili na din ka mapasalamaton. Mismo ang tao na nagtabang sa imuha, ang Dios mismo na nagtabang sa imuha, imo nang murag na kay sama loob. Mo na ang ibayad nimo sa iyang isukli nimo sa iyang gihatag sa imo, ungratefulness and sin. Dili lang tama na sa Dios, apil pud sa iyang mga katawhan. Bantay ganina usa ka tawo na grabe mo kuan sa musala sa Ginoo ug sa iyang brothers and sisters in the Lord. Usa na sa katao link na siya sa nakalimot siya. Nakalimot siya sa Dios. Sala kanino? Sala kani ang klarohon nato. Sala man ni siya ang dili pagkadili mapasalamaton. Roma 1:21 kay bisan og nahibalo sila sa Dios, wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios, o magpasalamat sila kaniya. Link na siya sa pagtuo. So the moment na dili ka magpasalamaton na nipadulong na ka sa unbelief, no? Wala na ka nagtuo sa Dios. Gikalimtan na nimo maski nakabalo ka na. Taan ta may ikaduha na ehemplo. Kang Ezekiel 16:22 ingon dra no, og sa tanan imong mga dalumtanan ug sa imong mga paghilawas, wala na mahinumdom sa mga adlaw sa imong pagkabatanon. Sa diha nga ikaw hubo
ug walay tabon ug naglunag sa imong dugo. Mo ni ang resulta, no? Amo ni ang ilang gibuhat, wala sila na hinumdum. Pero usa ni siya ka resulta later on na patanaw ta mo. So makita para masabtan nato, ni bugikan na maglimot man ta. Ni na problema. Matrace nato siya kung sugod na sa dapat sugod siya sa versikulo 1 na miingon diha. So sa versikulo 1 ani ang ingon ang Dios, no, is okay, pwede na sa 4. Og mahitungod sa imong natawhan sa adlaw sa imong pagkahimugso, ang imong pusod wala maputol, wala ikaw madigo sa tubig aron sa paghinlo kanimo, wala ikaw mahaplasi. Okay? So amo ni ang state ani na katong kani siya na tao. So Jerusalem man no, Jerusalem. So si Jerusalem, bata pa siya, wa pa na siya, gilive for dead na siya sa dalan, no? Walay mata nga naluoy sa iyaha kanimo ang ingon ng Dios. Walay naluoy, walay nitabang, no? Ang nahitabo lang is ang Dios lang, no? Ana siya. Og sa diha, ako ang miagi, ako ni duol kanimo, nakita ko ikaw na naglunag, lanang sa kaugalingong nimong dugo. Ako moingon kanimo, samtang naglunang ka ikaw sa imong dugo, mabuhi ka. So, a picture of God saving Jerusalem. Na patay na siya, o useless na, no? Mamatay na siya, kung biyaan lang siya, walay naluoy. Ingana ang estate niya sa una. So grasya, no? Grasya o kung makita nato here na unsay nahitabo. Ikaw midako. Sa grasya sa Ginoo ang si Jerusalem nabuhi o karon hidako na siya ug mitaas. Ug ikaw moabot sa hingpit nga pagkadalaga. Ang imong mga dughan nahulma ug ang imong mga buhok mitag-as. Bisan pa ni ana ikaw hubo ra gyapon ug walay tabon. So di gyapon siya ingana ka dato pobre ra gyapon siya even though nabuhi siya dako na siya. Wa gyapon siya iyaha lugar. So unsay gibuhat sa grasya sa Ginoo? Akong gibutangan ta og sangina para ma-cover ang imong nakedness. Giminyuan ti ka. No, I made a covenant with you. You became mine. Ingon pa rin ang Diyos, giliguan ti ka. Kitagaan ti ka mga mahalon ng mga sanina. Kitagaan ti ka mga alahas. Kitagaan ti ka og korona. Gipakaon ti ka sa pinakalami, pinakamahal na pagkaon. Og naging more beautiful ka. Grabe ang picture sa alaga sa Diyos, no? O gugma. Karon, tungod anang gibuhat sa Diyos sa iya, sa kamaayo sa Diyos, nahimo na siya bantugan sa mga nasod tungod sa labihang kanindot niya sa gihatag sa Ginoo sa iya. Nana din ang problema na yun. Versikulo 15. Sounds familiar gani. Apan, nagsalig ka na sa imong mga katahom o gigamit mo ang imong nga pagkabantugan aron sa pamiga. Grabe, no? Ingana day ang tanaw sa Ginoo sa ato, no? Kung mupili ta og lain, namiga ta. Girepresenta nimo ang imong mga kaugalingon sa isa sa kang bisan kinsa nga lalaki nga mulabay og nagpahimulos sila pag-ayo kanimo. Mo ni ang sakit kay ana, no? Gigamit mo ang uban mo nga mga sanina. Kinsa naghatag sa iya? Ang Diyos. Karon, unsay gihatag sa iya sa Diyos, iyang gigamit karon, no? Na mamiga. Mong giningon sa Diyos, no? Dili gid unta na angay mahitabo. Pero nganong mahitabo man siya? Kung magsugod taw guna-huna na ang kamaayuhan na nadawat nato sa una sa Diyos, kita dito, deserve dito ato, ay padong na ta sa mamiga. Ana. That's why, kung hinumdumi, no? Hinumdumi ninyo. Kung
unsa ang tinuod nato na sa una na state kung before Christ. Hinumdumi to. Hinumdumi unsa ka maayo ang Dios. Hinumdumi unsa siya. Unsa yang gibuhat kanato. Wa tay angayan, dili ta dapat. So unsay nahitabo sa kani ni Jerusalem? Gikuha mo usab ang imong mga anak. Imong kani silang gihalad na maging pagkaon sa mga Diyos-Diyos. Nahitabo gini sa Jerusalem, no? Na may child sacrifice sa una. Sa usa nila ka Diyos-Diyos na gisimba. So katong nibiya na sila sa Diyos, gipanghalad yun nila ang ilahang mga babies, ilahang mga anak sa kana. Grabe, no? Ang trahedya. Pero do you realize, ginabuhat ragapo na hantod karon? Do you realize? Young people, how many din sa atua, no? Kanang mga TikTok video. Ang mga sanina gihatag sa Dios sa imuha. Musuot sila og sanina. Unsa ilang buhaton? Mamiga. Pero dili lang nataman sa babae, no? Apil mga lalaki. Ang grasya, ang resources na gihatag sa imo sa Ginoo. Unsa imong gibuhat? Kung dito ka mo padulong sa limot, sa entitlement, mamiga ka. Kita, parihara ni no? Many believers today, we forget unsay gibuhat ni Kristo para kanato. Malimtan nato that we have been given all heavenly blessings. Malimtan. Nga naman, nakalimot man ta. Wa naman nato hinumdumi, kinsa di ay ta sa una. And so, ang paghinumdum, kung kinsa kita, makapaamgo kanato, kung unsa kadako ang Diyos, og unsa katalagsaon ang iyang gugma kanimo. That's why the good news is so good news. Kaya if nakabalo ka, unsa dito ka bad news you had before. Unsa dito ka bad, unsa to ka lala. Wala tay paglaom. Wala ta na tao na parta sa Hudiyo. Wala tay labot sa covenant. Wala ta nothing. Makasasala, walay paglaom, walay Kristo, bahala unsa ta ka relihiyoso. Ang tao na makasabot ra gid ana, unsa ka masabtan nimo unsa ka kadako gipasaylo di ay. And so practical ways, no? To help you remember. Huna-huna, hinumdum. Take time. Take time to think. Take time to think back. No? Kanus aman, what are, unsay pagipang nahitabo sa imo sa una? Unsay, kinsa man ka sa una? Kung dili na nimo sa hinumduman regularly, na, kapag kita, no? Na makalimot ta, we need to be reminded. We need to remind ourselves. Huna-huna, no? Huna-huna ay, para makadumdum ka balik ug makakanta ka balik ug Lord, grabe, amazing imuhang grasya. That's why, no, dili lang kita ana apil ang atong mga magulang, no, I will ponder, I will think sa imong gipang buhat, Ginoo. I will meditate sa imong mighty deeds. Do this. Kung makasat ka og time, that's why part na siya kung regular, basta regular na siya buhata. I don't know with you how regular, but if you do it as a discipline, no? You do it once a year, you do it several times a year. Ikaw, basta take the time to think back. Kaduha, once you think back, namdamdaman nimo, pasalamat, no? Take the time to thank God. No? Naka-reflect naman ka unsay gibuhat sa Dios, kinsa man ka sa una, unsa raman ta. Then, di ba? I-engage ni mo imong kasing-kasing. Ingon pa sa Psalm 9:1, I will give thanks to the Lord with my whole heart.
No? Akong hinumdumon. I will recount all of your wonderful deeds. Tsada kayo siya na discipline that we are all missing out. Mo take for granted lang ta sa Ephesians 2:8, Ephesians 2:4. Atong laktawan si 11 og 2:12. Di nato ni siya buhaton, mugamay, malimot ta, gihatag ni sa atoa para makahinumdum ta. Ikatulo, there are more, no? For again, just for us to get started, make sure now you tell others. When your children ask their fathers in times to come, unsa may pasabot ani pa? Nganong naman ni mga bato diri? Unsay pasabot pa nganong gaampo man kadiha, nganong gakanta ra mga kalit? Nganong grabe man imong pasalamat sa Dios diha pa? Unsa man imong unsay what's up pa? Di ba? Yung sa iyong baton, you shall let your children know. Ay, grabe nak. Nakahinumdum ko nak. Walang-wala ratos papa sa una. Salamat tas Ginoo. Salamat tas Ginoo. Musimba ta sa iyaha. No? Blessed are you. Inya na sa inyong home. And so, pag hinumdum na to, no, remembering that Christ died for us while we were still sinners, deepens our assurance that though we are great sinners, Jesus Christ is the great Savior. Munang ingon ni John Newton, ang nagsulat sa Amazing Grace. Katong nana siya sa iyang deathbed, no? Last words niya, ana siya, nakabalo ko, grabe ko na makasasala. Pero pasalamat ko na mas grabe pa na Savior ang Hesus Kristo nako. May all of that ug same heart ta ni John Newton sa atong kinabuhi as well. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord sa imong nindot kayo na paghinumdom kanamo. Sa imong grasya Lord, na kung kinsa lang man di ay mi sa una. Taga-ay mig pagsabot ani Lord, taga-ay mi po understanding ug appreciation Lord para maka-realize me how amazing it is your grace. That when we sing, that we remember all ang imong gibuhat sa amoa. Makanumdum mi Lord, ang among kasing-kasing mo soar high. Tungod kay ang imuhang gugma, imuhang grasya, mas muhayag sa among kinabuhi. Mas magkadako ang among understanding, Lord, nakasasala ni Lord. Mas mudako ka, Lord, bilang amo ang mangluluwas. Amo ang Diyos maluluyon. Among Diyos puno sa grasya o gugma. Tabangi kami, Lord, na maging tao kami, nimo, as your church, na mahinumdum kami as you called us. In Jesus' name, amen.